Si kanate hold up me. Akong kikilo siya duga. Tutay rati. Kasalanan mo ni, di ba lang kaya? Di maalaba aja kakapan sa liu kuya sa rini. Amay. Ay! Inertadya tayo. Agin yun, ayun yung medyo mayaman. Ay, hold up ya. Akong kikilo siya duga. Akong kikilo siya duga, babaga lang. Napaltog ka dyan. Pero mo ate, sarag mo nito si kami. Lante. Amin la, amin. Hindi, ganayari ta, nag-unepekto si Kamitan. Posible, paano ito kakakar joy? Lante. Korta may. Hello, Para Quinta. mayayaman eh. Bariyang luma. Pera ng ibang bansa. Lante, Bibili ako. kakabros ka eh. Ato may mga tinay. Hello, Quinta. Bariyang luma. Tuman, tuman. Oy, Ay! oy! Sika, Bariyang- tapakulik ka. Nathan, sika nate hold up me. Akong kikilo siya duga. Sigurado, walay kwarta Hold up ya. Oh, Ang gapi kwarta, sir. Gini, kabag ni. Okay, ba? Dakal. Sir, ang kapi kwarta, sir. Masasalo Kabag. lang. Ay, hindi ka tata kaya kortam. Batibag mo, ag mo na ikakapot, oh. Hindi, sir. Tapuro barya labaya, sir. Barya. Barya. Ag ka lang masasalita. Toto. Sir, ang kapi kwarta, sir. Ito mo lang, te! Ang kapi, Bantay! ang kapi kwarta niya, sir. Ate, cellphone. Cellphone, cellphone. mo. Anto, sa kalumang to, oh. Nanggap mo cellphone. Wala. Ay, pitaka. Wala pitaka to. May pitaka niya, sir. Ay, alam. Alam. Ang kapi karga to ya, sir. Gaano? Hoy! Uy. Ano man tayo kiniarapan dyan, kinapak man namin hold up. Oh, sakto, pare. Tani, ni. Wala na hold up me, big time. Sila yung tampol. Card, Ay, card. sir. Kita yung card! Ang kapi kwarta, sir. Bunaya. Eh, mahaliwan ID mo. Skalatan. Ang kapi kwarta niya, sir. Ang kapun talaga. Siya ninal mo inulda po. Mga salo alabay ang babangin. Ay, Ate, bariya tayo to, mo, sir. ate, Ay, tayo bariya to. mo. Tutay rati. Kasalanan mo ni, di ba lang kaya? Di maalaba aja kakapan sa liu kuya sa rini. May. Ay, minam! Guwapo! Waputan. Tujuh. Eh? Putan. Mabliya. Ito yung garanto eh. Rolex! Rolex ni. Ang putang yan. Big time yan, big time. Laan tayo yan. Malugsin mo ta kakapan sa liu kuya sa ray. Okay. Kupang. Sir, mablitan sir. Nasali umutan sir. Ang guwapo. Boss. Boss. Kintan sir. Mablitan sir. Kakapan sa liu ko. Bigay. Hinaliw ko yung kintan sir. 2.5. 2.5. Tama na. Masasalo lang ti kin sir. Nung mabli raya, wala 30 mera eh. Kusunada yung sir niya sir ay. Kusunada yan. Kaya to ah. Kusunada yan. Sabi mo, tasaliwong ko la. Original to, Lord. Oregano. Gawin mo sarang sir. Ako na si ka. Saliw yung sir sir. Ang jala hold up ang kapunta lang yung kwarta niya sir. Nangoy kuyo. Bossing. Boss. Sir, hindi malalan to sir. Sulong mo pa, Pero sulong mo. nilalang Sulong mo. Sugat ko. Bunang mo paltog. Akong kikilos ha. Tagi mo limam. Tagil sir. Sige mo ni. Sir, di mamaya sir tan. Uy! Wow! Bossing! Wapo bosing. Ako. Guwapo, boss. Saliw na Salam sir. mo na, boss. Sige na. Saliw na sir. Ika. Tiga. Balag na sir. Basta saliw ko 2.5 tan sir. Dapat ulit tubog. Uy, Diyos nga kinta. Tinubutan sa akin. Tulay ko taday. Sige, bilang mo tayo kwartang. Gapi patawad yung gano lilibor labat oh. 3.5. 3.5. Sige lang, turn mo na. Ano po ka ni 1,000? Alangan na gaun tubog. Ang tubod sa akin, milyon tan. Di sir, wala sir. Milyon. Bakit siya kalupay kwarta yun? Ito ilala ko gabaya mo. Iwas natin, limam. Yeah, sir. Mas na. Salamat sir. O, tagay mo tayo sa kay. Oh, magana. Dahil in lako ang taka. Termucha super. Hindi la sir, hindi la. Atala, ababawi latan pala kilatan sir. On bala kilatan sir, bala kilatan. Wapo. Guwapo, boss. Singa, okay, yayamanin ka sa tan. Hindi. Kini, ang gaganan. Kung gano'n balot. Tapos, sisilutan nung gagana. Ang gabi siluto mo. Iyak mo. Ay, no, hindi na tatay. Bungo mo.